Nadaayan no, wala man tayo lingaw ani nil oy. Mingaw gani kayo no. Na, asa ka to sila tumboy no, kurdapya no? Basin to ato dito sa unahan di mo. Na, basig to ato dito sa ato ang giluto-lutuan. Sa may plano na nimo karon. Na, kapoy man ato dito oy. Ako pud gani kapoy po kog baktas-baktas dito kay init kaayo oh. Gani no, init gani kayo na mangitom ko. Na ako gani oh bisan naka skin protection ako pero nangitom gani gihapon ko. Na, Mas puti pa gani ka oh. Mas puti pa gani ka sa nako. Ano ta? Mas puti pa ka kay sa ako. Dire, katong dire, iske. Kuan ba skin protection katong Napasagad, screen protection, man God. sunscreen akong gibutang dire. Sunscreen. Sunscreen lagi skin protection. Ice cream. Dili oy. Pasagad. Sunscreen dili ice cream. Na ganahan naman siguro kamo kog ice cream siguro Alam, ba? ang init man kaayo. Na muntag na kita masugat alam ko sila si Kurdapia og si Tomboy oy kay mga ontan yung ice cream. Ay, na, doon naman ang balay nila Kurdapya God. Ato na lang atuon. Basig layo ra. Na, magkudid to o, katuod man ko. Atong atoon. Okay, para sabay na lang ta imig adto dito sa atong ginaluto-lutuan. Sige atong atoon. Tara, pero. Naina pud ani. Uy, pero may namang kubinlan yung tabudi. Tanamang ka. Ha? Katawa lang to da. Pero yun ang kabilin sa ako. Ha? Imbis na mo ato ko dito sa ginaluto-lutuan na mo nila. Di mo og tombo og Mr. Neil. Naapad si tabudi. Katawa lang ko tabudi. Ayo, sige katawa-katawa diya tabudi. Wag ako kalaag karon na og gahapon pod. Imbis na mo ato unta ko dito. Ayun, sa kang tabudi. Tagaw gani ka. Ay, munchkin na lang ko. Kilami biya ang munchkin. Magbuhat na lang kog munchkin kay para ato na ko dito sa giluto-lutuan namo. Nami kaunon. Hinda na beglihan. Ay dara. Oh. Ana, unta pa man. Ay kani. Dara, kani marshmallow oh. Oh, diba? Oh. Dili man ni powder, ako na lang ni i-blend. Ito ko blend sa ubos bay. Dili ko. Kumpleto na ko. Napadyo'y gatas. Ako sa ni i-blend. Oh, pwede na. Bubo din ako dire. Nakin ni mao guro ni ila Mo na nilang balay. Nakaanhin ka diri nung nakabalumang ka. Kaisa gidala man ko niya diri katon nagikuha na mo si kuan iyang manghod dito tabode. Pag sure ba init ba kaayo dire? Naging na atong ayon ta. Sige tara. Na tara. Antay bitaw karon. Pangayo sa Basin na iyang papa masuko. dilag ki. Ayo, Kurdapya. Nawala man. Husga. Ikaw kada ko katingog. Ayo, Kurdapya. Namura mo bayad mo ayo. Mamurag na hindi tiyong-tiyong sa sulod basi nato gitrabaho dito. Kurdapya. Hoy, Neil, di mo. Alay, sulod. Nay maulaw man me. Basi na imong papa diha Kurdapya kasukan me. Gani. Wala manggod si Papa diri. Dali dayon kita bangi kog buhat og kuan kining munchkin. Na magbuhat ng manskin, nalami biya kaayo na. Paborito kaya kay na ako ng manskin. Nata na, para makakaunta o manskin. Dali na tabangin ako gimo. Sige, yung tao na napagbuhat. Taysa. Di ko kabalo ani. Mag-vlogs na muna eh, kaya para limpyo. Natama din ang gatas na ito, kasi gamay na. Ay ko lagi mo. Bagan.
Alam din pag-imo ang manskin. Diba? Kaysa, ulat ka. Tama na pala tubig. Dili man butang ang tubig. Ah. Lain kayo, naay tubig. Sige dayon. Ulat ka na. Excited yan. Kaya kakaon na namin no? Sige. Nakaayo ikaon. Utong. Tama na! Uy. Nalami agid kaayo oy. Ha? Wow, alam mo kayo. Nahan kayo kung ba? Lamit no? Nagang ka bode? Ha? Kaan ka? Et ka? Nanong no bawal ibang kanin kami sa oy. Wow, no? Na namin laway. Wow. Yummy, akaayo sa katanan kalibutan, oy. Kalamin. Yum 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 yum. Namit ayo oy. Duha pa ko, kay dagan pa kayo na, kay chocolate. Na, pinira kong chocolate ako. Yung aking milk. Wow. Ako na ko. Hoy, di mo. Hindi mo ka mga tagin mo, maraming pagsitumboy, hindi mo maisagan. Ano yun siya? Ikaw! Ah,